Kinsa may dili ganahan madato. Hipokrito sad ta og di ta ganahan madato. Pero di sa nato'y kalimod na daghan ta og mga igsuon nga ganahan nga bahalag di sila dato basta malipayon lang og way sakit. Pero ang realidad mo pahimagno gyud nato nga karong panahon na importante gyud nga natay kwarta. Sayon nga isulti ang panultihon nga bahalag saging basta loving. Kini ang istorya sa kinabuhi ni Jenny nga nahitabo bag-uhay pa lang tungod sa teknolohiya. Ang suwat nga naguluhan og scam. Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya nga tong idalit kaninyo og ginaot pa nga inyohang magustuhan. Ubay-ubay tag mga kaigsunan nga naka-view karon pero wala pa maka-subscribe. Para mas maganahan pa ta nga mupadangat og mga istorya sa tuang YouTube channel, mas nindot sad og inyong suportahan pinaagi sa pag-subscribe and click the notification button also para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan atong mga istorya, inyo sana siya nga madungog sa lain atong channel, ang Katabi with Ate Gems. O kamo, kung kinahanglan mo nga mo-share sa inyo mga problema o istorya sa kinabuhi nga maghatag og inspirasyon sa atong mga kaigsunan, pwede sana inyo ipadangat sad sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ninyo ang atong video description kung asa nakasuwat dito ang atong email ad kung asa ninyo mapada ang inyong istorya sa inyong kinabuhi. So dito maglangay ug aniya na ang istorya ni Jenny diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Jenny. 60 anyos na ang panuigon og usa ka dalagang guwang. Na ako na nimuyo diri sa Mindoro karon. Pero bisaya gyud ko og usa ko sa mga naaghat pag-subscribe sa imong YouTube channel. Kay labi nga binisaya ang pinulungan nga gigamit niini. Makapinumdum na ako sa kong kagikan diha sa Pardo, Cebu City. Diha gyud ko gadako. Baguhay lang ko naka-retire sa kong trabaho, Papa Joe, sa usa ka factory diri sa Laguna. O bago lang ko nibalhin sad sa Mindoro. Last year, dalasad sa kauwaw sa nahitabo nako. Tungod siguro sa kalisod, mao nga nahitabo ni nako. So na magud Papa Joe, pwede manggidunta ko nga maminyo pero mas giyunan ako ang pagtabang sa ako ang mga igsuon. Nakasuway biya sa kuguyab-uyab ug ang kunon ko nga di nasad ko putli. Kay taor sad ko nga gusto sad maka-experience sa kanang gitawag nimo nga lapa sa leon ug karnero. Ubay-ubay ta ko gusto nga makipagminyo nako pero akong mabalibaran kay di gyud nako mabiyaan ang ako ang mga igsuon. Ako manggod ang kamagwangan ug sayumi na ilos among mga ginikanan. Sama suban sa squatter sa nakapuyo sa una. Pero pagkamatay yun sa kong mga ginikanan, naka-decide ang igsuon sa kong mama nga kuhaon lang mi o dadon sa Laguna o sa Laguna na mi na nimuyo. Pero sa squatter lang gyapon kay pobre sa tao nang iyaan nga igsuon sa kong mama. Nga may lang gani nga usaray anak sa iyang bana. Mga butan biya pod sila Papa Joe pero di malikayan nga na mga panahon nga gutumon gyud mi. Pagpangisda lamang gud ang pagpangita sa bana sa akong tiya. Mga Bisaya aragyapon ni sila pero ni dayo lang diri sa pamasin nga makakaplag ug kahayahay sa ilahang kinabuhi. Niabot ang time sa una Papa Joe nga mutabang gyud mi sa pagpangita ug panginabuhian Papa Joe. Labi na og way klase kay mutabang gyud mi sa pagpamasura kanang gitawag sa mga Tagalog nga nangalakal.
Di gyud mawa sa kong utok ba. Nga kana ganing maglakaw ko kauban nako kung mga igsuon nga unta. Makakita mi og kwarta sa dan nga nakasuod og plastic ba. Haron mahayahay dayon ang among pagpuyo. Nakagraduate ko og high school ug nakagraduate sa ko og 2-year course nga vocational Papa Joe. Pero muna gitawon nako nga bisan og asan lang ko nga mo work sa buntag para na ako'y kagasto sa akong pagtuon inig kagabi. Mao to nga pagka-graduate nako nisuod dayon kog trabaho ug may gani kay nakasuod kog trabaho sa usa ka factory. Isip factory worker. Sa pagtrabaho niadtong 1984, nakafocus na gyud ko sa tulo nako ka mga manghud para makahuman sila sa ilahang pagtuon. Pero di man gyud magkapariha ang mga tao kay murag ako man ang may gusto ug kaharuhay sa kinabuhi. Ang ako mga igsuon, wa gyud kahuman. Puros mga lalaki di ay sila. Puros naminyo og sayo. Mag-drive og tricycle og pangisda lang ang ilang trabaho og daghan pag yung mga anak. Mao nga ang ending, diri lang gyapon nako mangayo og tabang. Pero di sa ko kabaliban kay igsuon lagi. Mao nga imbis nga maminyo ko, wa lang gyapon. Kay 35 anyos na ko atong panahon na. Nga nauntay makigminyo nako, pero saon man nga di mangyud ko katalikod sa ko ang mga igsuon. Usahay matanga na lang ko sa kilid ug makapangutana nga ngano pa man nga nagpas-an pa ko ani nila nga dagko naman ta ni sila. Mao sa nay ibalik-balik sa mga nauyab nako nga di na daw nako obligasyon ang ako mga manghud. Pero ako ra manggod ang nakatrabaho ug arang-arang nila. Mao nga ako nalay ni dupa para nilang tanan. Hangtod nga nag-40 nako. Ug tan-aw ko wa na ko'y chance nga magkapamilya nako ug ako. Wa na gani ko mangarte sa akong kagalingon. Nanambok nako ug gipasubhan na lang nako tanan sad. Di na nagay nako patason akong buhok kay murag desperada nako ba. Kapila nagkukunaan nga usa ko katumboy. Nag-50 na ko Papa Joe nitong panahon na pero ako lang gyapon ang nagasto. Tinuod dili tanan pero maapuran yun nako ang tulo nako ka mga igsuon ug nagdungan pa gani akong obligasyon kay apil pa ang ako mga pag-umangkon. Hinoon okay ra sad nako kay pinangga masad nako ang ako mga pag-umangkon nga mura na lang sa kog ilahang kaugalingong mama. Labi na ug mamaray kung naay gustong ipapalit. Siguro di lang ako naka-experience ani nga sitwasyon ba nga siguro ang tanan siguro mga maguwang naka-experience og sama niini. Nitipon ako puyo sa kinamanghuran namo kay duha ra man ang iyang anak. Pero halos ako dyan nagpadagan sa budget silang balay kay magsalig naman. Niyatong panahon na kay okay ra na para nako. Kay wa mo ko'y pamilya. Ang importante nga matabangan lang gyud nako ang akong mga igsuon. Di masad sila laod, di masad laay ang ako kinabuhi kay uso na masad ang Facebook o YouTube atong panahon na. Malingaw na magkong tanaw-tanaw, usahay kay mag-reels pagani kung maski maedad na. Pero di gyud malikayan nga nagyoy makakita sa akong sitwasyon nga makaingon unta nga naluoy sila nako. Mao gyud isulti nila diri nako, labi na sa among trabahoan. Jenny, luya sad nimo nga imo nam lang nang gidevotan na nimong oras sa imong mga igsuon. Mag-unsa nam lang kay nag-retire nimo nga wa man gyud kay mapunduan na kay mahurot man. Matod pa ni Celia Papadyo nga usa sa mga suod nako nga kauban. Nitubag po ko nga okay raman sil kay naamsa ko yung mga pagumangkon. Siya ron naman sa dugway mutabang nila nako. Sus day, ayaw pagdahom, mga bata pa na. Pwede pa na mausa bilang una-una. Kung managko na sila, sa karon kay mamaray pa man na sila nimo, pwede ka nila pasaligan pero pwede sa na mausab inikadagko nila. Matod pa ni Celia Papa Joe. Unya, sa may angay na kong buhaton, tubag ko pa. Kuan, suhay og lahi og puyo kay mag-anad na sila.
Di man na pagtabang ang ingana kay sa panahon unya nga mawala na ka, basin og mosamot as kalisod kay wa maanad og di kabalo mangita og trabaho. Dungag pa sa akong amiga Papa Joe. Sumato Papa Joe pila ra may istorya akong suwayan pagpananghid ang akong manghod nga maglahi lang sa ako. Sus kay nasuko bitaw na siya nako. Mura naman og ako may dunay utang kabubuton nila. Unsa kunoy rason nga maglahi pa man ko nga tiguang naman daw ko. Dito pag ko nalain sa giingon niya nga naimpluwensyahan kuno ko sa akong mga barkada nako nga magdinaw na daw sa ilaha. Hala Papa Joe. Nasyak taon ko kay di man di ay mga putli o kasing-kasing ni akong mga igsuon. Ako naman hinuon ang bati. Akong gisultihan akong amiga nga si Celia ug dali sa kayon siya nakaingon nga ato lang sa daw ko sa ilaha samtang nangita pa ko kabalhinan kay tan-aw niya gigatasan ra daw ko sa akong mga igsuon Papa Joe. Kay hasta akong mga manghod, ingnon manong ko nga mahurot na daw ang akong kwarta sa mga barkada nako. Nga wa man taong ko'y barkada, amiga noon nga mao si Celia. Naghilak in taong ko ug naghilaksad ang mga bata sa akong mga manghod dihang na namilit ko nila. Pero ako silang giingnan nga mobisita ko. Ang akong manghod na suko gyud nako ug wa ko tinggi. Ang rason siguro kay wa sila kapangandam nga way mo abaga nila sa gasto sa balay kay way klarong papangita niini. Di sa siya kaduol so man akong mga manghod kay otro sad nga naglisod. Usahay bitaw, magamahay ko nganong ako pa man ang kugihan. May pa nagtinapulan na lang sad ko sa akong kinabuhi. Para pareho na laming tanan. Para way saligan. Karon nga ako ang tubig-tubigan, ako na may hanukan nila sa ilahang mga responsibilidad. Mga asawa sad kay mga way ka bang kaagan. Wa gyud gani ka pangita og trabaho para makatabang. Maski manlaba man lang Papa Joe. Nakalahi gyud og puyo Papa Joe. And after pila ka semana nga nakapuyo ko ilang silya, nabaguhan ko nga ako ra ang tao sa usa ka kwarto. Pero okay naman kay na may social media. Sukad sa kong pagbiya, wan agyo ko makadungog sa kong mga igsuon nga mangumusta nako. Pwede pa man ta ko nga mutabang nila gud, maski ginagmay lang. Pero di naman sila mo reply. Ilang mga anak kay nanagko na. Mo na mo reply nako sa akong mga text o kaha sa messenger. Di man ko na makigistorya ang ilang papa nako ug ambot ba unsa kadako ang akong sala nga nang luod man sila nako. Kataas ba og pride ani nila nga wa man ko mag-ingon ani nga wa ko musulti nila nga di ko mutabang. Pero makaingon ko nga sakto si Celia. Gigatasan ra jud siguro ko ani nila. Di ko katuo kay igsuon gud mi. Nagyud di ay ing-ani nga mga batasan sa tao nga kadugo pag yun nimo Papa Joe. Mo ni pangutanan nako gani sa akong kaugalingon nganong naaman. Ang mga bata nun Papa Joe mga tuig kapin gikan karon kay makadawat gyapon sila sa ako ang allowance. Ako lang igu-iguon kay daghan baya sila og gamay ra baya ang akong sweldo sa trabaho sa factory. Hinuon, mura ra masag kog na sa pikas kwarto kay makita ra man nako sila sa messenger. Puwera buyag, mga dagko na. Gusto na ko nga makikita nila Papa Joe in person para makipangaon ba ron. Pero gididaan sila sa ilang mga papa. Feeling bitaw nako ba? Kanang mama ko nila nga gibiyaan ako sila nga murabag nangabit gani ko nya ingana ilang kalagot diri nako. Labi na nga nasayod sila nga padung na ko mo retire
O ang akong pabaon siguro ilang nalantawan, asa paingon nga wa man ko'y pamilya. Basin mahurot lang sa laing mga tao. Ang butog mao na, pero di ko o di mo kamahay nako kay sahi tao rasag ko nga makahuna-una og bati nila. Musumbong miya ang ilang anak o mga anak nako ug moingon daw ang ilang papa nga basin na ako nukoy binuhing laki nga ako lang gitaguan. Luoy ra kuno ko og mahurot ang akong kwarta. Kay murara kuno ko og basura unya nga ibilin lang sa daplin. Di magis lang mutuo papadyo nga nag-inusara ko. Kung tinuod daw nga wako'y laki, muuli kuno ko sa ila bisan asa sa akong mga manghod. Pero sa kununa papadyo para unsa sad, para sila ang mabuhong sa akong panangkamutan. Mao ni nitabo last year papadyo. Ni-retire yun ko. O may nadawat yun ko nga kwarta. Pero di sagot ingon anak kadako gud nga mahimo kong dato kay wala biya ko'y trabaho. So pugong yun ko kutob sa mahimo para mo survive lang ko. Mo message ang uban ng mga anak sa kong manghod og manghuwam daw sila o manghuwam daw ilang papa og aning kantidara kay ipalit daw og tricycle para na negosyo. Gatugid sila papadyo nga dako yun kay ako nadawat. Mao nga ako sa gisira ng ako mga igsuon baya og 30,000 ang tulo. Abi ko ba og malipay sila papadyo sus uwa manggani kapangayog salamat diri nako. Kay gusto sa usa nga magpalit og tricycle ang usa gusto magpambot og daghan pa. Hala oy. Di tang ko milyonaryo. Wa kaabot og milyon ang akong pabaon. Di gyud kasabot sila papadyo maski pasabton. Kay dugay na kuno ko nga nagtrabaho. Dako na kuno kog pabaon. Unya, ang akong posisyon, factory worker naman ko. May gani kina ako'y pabaon, na regular pa ko. Di sa ko ka-blame kay wa man sila kahuman gud og tungha, tungod sa mong kalisod. Pero ang wa na kong masayri, nga ani nila nga, di inigikan nilang batasana nga mga bintahuso man kayo. Dito na ko ninomduman ang gisulti sa kong mama nga ang side kuno sa kong papa kay may pagkadaw sa kuno og mauni ang akong mga igsuon. Naliwat, gusto nila nga hubsan ko kay nakita man nila nga na ako'y kwarta. Pero unsa ka og mahurot ni? Di ba ka kun lapalayason lang sa di kahuman? Samtang buhi puno sa pangandoy. Maski senior citizen ako kay padayon lang gyapon. May mga gabi nga magunahuna ko nga kung dato pa lang yug ko kaayo, di siguro maing-ani nga ako mga igsuon. Kay ihawas magyud nako sila sa kalisod. Maski sa nahuna pa lang. Wag yun mawa nga ako mga igsuon nga mahawas yun nako sa kalisod. Maski giing-ani ko nila pagtatar. Sige lang kayo na kong patad og luto, Papa Diyos, sa nahuna nga basin pa di ay makadaog og mamilyonaryo. Pero sa tindungod lang, mas daghan ang ako nagasto kaysa mga numero nga masud ug apil sa kong gipatadan. Kada adlaw, mao ni akong papel. Sukad ko na-retire. Kwarto, nga akong yabangan, maglakaw-lakaw, mutaya og luto, kaon, matug, usahay, manawat pag ganing og labada. Pero kung mga igsuon, wag yun pulig pangayo og tabang nako. Mutabang man ko pero ginagmay lang. Unya, ingnon pa ko nga asa na kuno nga akong separation pay. Nahurot naman daw sa akong laki. Wagan sila kapangumusta na ako og okay ra ba ko? Samot na niya itong panahon sa pandemic, Papa Joe. Pagkapaita lagi. Labi na nga ako ra usa, maglisod pa ko og gawas, mahadlok pagyugo kay mas dali biya ko no taon matakdan ang mga idaran. Wag yun nakabisita na ako, pero nisabot rasag ko. Kay di lagi kagawas-gawas ang mga tao. Di sa ko ka-chat kaayo sa akong mga pagumangkon kay di ko kapaload para data. Kay di lagi kagawas-gawas. Mao nga nakaingon ko nga lisod na dahining mag-inusarata. Laay tuod, ang way trabaho, Papa Joe, labi na nga lagsik pa imong lawas kay kapoy sigig lubog. Labi na og naanad ko sa factory nga lihok gyud. Wala naman siya mudawat na ako kay kanang mga-apply ko og trabaho. Maglisod man gani ng uban nga mga batanon pa ug nakahuman pa sa ilang pagtungha. Ako pa kaha nga guwang na. Usa kadlaw niya na Papa Joe,
Nako'y nadawat nga text ug ambot ba diinto niya nakuha ang akong tinuod nga pangan ug contact number. Nakuratan bi ako sa sud sa mong text kay di ko katuo nga moabot ang akong damgo. Mao ni sud sa text, Papa Joe, ha. Ikaw ba si Jenny? Kini si attorney. Dila na ko isulti ang tibok ngan, Papa Joe. Basin malibel ta. Kaya basin og naay kapariha og name. Sumpay siyang text mo nga, ako di ay ang abogado sa imong iyaan diri sa Cebu ug namatay siya. Baghuay lang. Ug wa biya ni siya kadugo diri. Kay dagang guwang ni siya. Nakana din ko sa kong kagulingon nga, pareho demi. Basin amo gining kaliwat nga naay mga dagang guwang. Nireply ko niya, Papa Joe, og attorney, ako ni. Unsa day tay ato? Matod ko sa text og nireply siya nga, naamag ko siya katigayunan nga nahabilin og ang imong pangan og sa imong mga igsuon na apil diri sa lista. Nitubag sa ko nga, mao ba attorney? Tubag sa dagitan ko, Papa Joe, kay ignoy biya kay ko, Papa Joe. Dayon ni text, tong nagpailang abogado nako nga, ingnay mo mga igsuon, apil sila sa mangandam og tag 20,000 pesos matag usa. Isip pasiunang bayad sa akong serbisyo og ang habilin nga 20,000 ini-claim na ninyo sa kabilin kay dako-dako biya ni. Sigurado ko nga malipay gyud imong mga igsuon ini. Ako sad, Papa Joe, nga nataranta nakalimot pa pangutana sa nagpailang abogado nga kinsa mang iyaana. Muto nga ako dayang gi-message ang mga anak sa akong mga igsuon. Sa una di pa sila makiistorya nako. Hangtod nga nakabalo sila sa kabilin kunuhay. Pagkapaspas nga nakapuli og gunit sa cellphone, oy. First time to namo nga istorya sud sa dugay ng panahon. Ako ito sang giingnan about sa kabilin. Nanagko ang mga mata niini, pero karma lang ang kamanghuran namo. Kay ako manggi-conference call. Matod pas kamanghuran namo nga kinahanglan makuha namo dayon kay importante ang kwarta ron kay mo graduate na kuno ang iyahang anak. So ako sa silang giingnan nga ni daw ta og tag 20,000 ang usa. Unya ang remaining nga 20,000 ini-claim na daw sa katigayunan. Ako pang gipasa nila ang akong screenshot sa convo namo sa abogado, Papa Joe. Ningon dayon ang sund nako nga, manang kabalo man ka nga wa jud may kwarta karon kay kung napa muhatag yung dayon oy. Kay naagid ka tay makuha ang dako inigbalik. Og nitingog sa nang ikatulong nga, manang pagamita lang sa media. Total naman kay pundo ba? Mabalik ra bitaw na nimo. Bitaw manang yawat na lang makatilaw sa mikahruhay ba? Matud pa sa kamanghuran namo. Wa sa kanis lang mga pangutana nga kinsang iyaanan namo og asa nga side ang namatay. Ug para nako basin og pamaagi nga ingana siguro to nga gibuhat para magkahiusa ang among pamilya pagbalik. Ako na lang silang gitando, Papa Joe. Akong gikontak pagbalik ang abogado ug gipangutana kung asa nako ipadala ang kwarta nga 80,000 para sa iyang partial nga bayad sa iyang serbisyo. Ningon siya nga sa iya lang kunong sekretary kay di ko na siya kalugar og kuha kay daghan pa siya og mga hearing. Gitagaan ko niya sa pangan, address og cellphone number sa padad-an nga sekretary og akong gipadala ang screenshot pa nako nga resibo og gisend pa gani sa nako sa among grupo sa akong mga igsuon. Nireply ang mga abogado nga mag-andam lang ko kay padad-an ko niya mga dokumento nga iyahang pasay na nako ug sa akong mga igsuon. Ug ako na lang kuno ang muanhi sa Cebu o muana sa Cebu para pag-process. Moto nga namalit ko daan kaning mga sinina. Gigasto na ko ang akong savings. Total, mabalik ra lagi na ako puhon. Niabot na lang ang simana. 2, 3. Hangtod nga nag-usa ka buwan. Wa man gyud. Mao nga ako ang gitextan og wa man sad mo reply. Akong gitawagan. Wa na magyud mo tubag. Ako giingnan nga ako igsuon nga niingon sila nga basin og busy lang kuno ang maong abogado huwaton lang daw namo. Dito pa narehistro sa kong utok nga basin og scam to. Mura magug na-hypnotize. Wa gani ko kapangutana sa name sa kong iyaan og asa nga side ug asa ni nga law firm nga pagkaabogado. Tanan, nakalimtan nako sa tinguha nga mahawas ko sa kalisod. Ako mga igsuon,
apil pa sa akong damgo nga mahawas. Nagbuwan na lang kapin, wa gyud. Nawala pa ang akong 80,000 ug sobra pa sa akong mga tinigom na wa. Hinuon wa man sad mahurot gyud tanan. Pero sayang nga kay gi patud-an beto nako og singot sud sa pila ka tuig nga nagtrabaho ko sa factory. Wa gani ko ka love life para sa paninguha nako nga makatigom ko pohon. Ang gitawagan ako nga suod nga kaila nga Cecilia ug ako siyang giingnan nga mauni ug mauna mo ni tabo. Nakapangagho taon Cecilia nga nakaingon nako nga kada kong scam atong nitabo nako daw. May gani kiningon siya nako nga asa ang address sa akong gipadad-an. Ug giadto na mo ang akong gipadal-an og kwarta og nihangyo mi nga matrace asa ni claim kaysa Cebu man ang address. Sus Papa Joe ang nag-claim kaysa Laguna ra gihapon. Meaning, planado tanan. Sige na og hilak sa atong panahon na Papa Joe sa kaanugon sa akong kwarta. Pero kung mga igsuon, murag wa lang kay di man ilaha. Ang naman og pabayaran to nako nila nga wa biya may gipirmahan nga papel nga mogamit sila kwarta para bayad sa abogado. Depressed na kay ko Papa Joe. Nga kumutawag ako pagumangkon kay maghilak na lang ko. Hangtod nga usa sa akong mga pagumangkon nga anak sa mong kamanghuran na mong nga igsuon ni private message nako. Tita, sorry kayo ha. Naluoy ba jud ko nimo? Di ta ko ganahan mo apil-apil ani pero please ayaw lagsaba nila nga ako nitug-an nimo. Kay basin mapareha ko nimo nga di nila ilhon. Katong babae nga imong gipadala og kwarta kay silingan ra to namo. Pero wala siya masayod kung para sa tong kwarta nga gipada sa iya ha. Basta kay nihangyo lang si papa niya nga siya lay padawaton kay wa siya valid ID. Total, iya man kuno maguwang ang nagpadala. Nisugot raman po na mo silingan kay gitigaan pa ni Papa og 500 pesos. Ang tanan gipadala ni Mutiya kay gibahin sa imong mga igsuon. Matod nila, total daw nga di ka mga hatag sa imong kwarta, nga maadto lang daw sa lain, may pasailahan na lang. Sorry kay tita ha, hinaot pa nga, di ko nimo apilon sa imuhang kasuko. Papa Joe, na-scam ko sa kagalingon ako mga igsuon. Mga way puangod, tungod lang sa kwarta. Masinog mga adik ni. Gustuhon ko man nga maglagot o ikiha sila pero para asa pa man. Di ko katuol lang silang gibuhat nako. Naluoy ko nila nga imbis masuko. Kay di sila kamao mangita og kwarta sa tarong nga pamaagi ug wa na ako sa sila i-blame. Kay ako usab ang angay nga basulon. Kay ako ang tigdupan nila sa dugayng panahon. Ako ang nagtudlo nila nga di makaton. Nihilom ra ko og ni-decide nga mopalayo na lang Papa Joe. Gi-deactivate na ko ang akong Facebook ug ang sobra sa akong pabawon kay akong ginegosyo og tindahan diri sa Mindoro. Muna nga usa sa akong mga lingaw mao pagpaminaw nimo sa imong YouTube channel. Mutuo na lang gud ang akong mga luha pero moving forward ko. Uban sa panghinaot nga unta, maayo ang dagan sa kinabuhi sa akong mga igsuon. O di unta masunod ang ilang mga batasan sa ilang mga anak. Daghang salamat kayo Papa Joe sa paggahin nimong oras o paghatag nimong kinabuhi sa akong suwat. O hinaot pa nga nakakaton ang uban sa mga panghitabo nga ako ang gisuwat nining akong tampo. Dini na lang kutob, Jenny.